Hello mga guys. Ayong hapon naman gyud no. Ug happy Sabat sa tanan, ilabi na sa akong mga kaigsuonan, mga Hebrew Israelites remnants. Happy Sabat kanatong tanan. Ug karong hapuna na ako diri no kay gusto usab nako nga mapaambit, ma-share kining pulong ni Abay Yahweh nga amo ang gitun-an. Yan na mi diri sa kalawang aklat ni Enoch, chapter 25, may gasugod kaganina. Nya nahuman pud mi sa chapter 40. Nya ang katong nanglabay na unang aklat, naanay mga butang po dito nga ako anatong na-share pinaagi sa mga post, mga higala. Ug karon akong i-share ninyo diri sa chapter 33 sa ikalawang aklat sa Enoch, no, verse 9. Ug nganong gikinahanglan usab ni nako nga ipaambit sa inyo ha, no? Kung basahon diri ingon pa, ibibigay sa kanila ang mga aklat ng sulat kamay at kanilang babasahin at makikilala nila na ako bilang lumikha ng lahat ng bagay at mauunawaan kung paanong walang ibang alahayam maliban sa akin. Mao kana ang katuyuan ngano nga si Enoch, no, gipaadto siya sa langit ni Yahweh. Gikuha siya sa alahayam, di ba? Atong nahibaw-an dito sa dati natong natun-an sa 66 Bible. Tinuod man nga si Enoch gidala ni siya dito sa langit, no? Wala ni siya moagi og kana bang physical nga kamatayon. Gidala siya sa langit nga buhi gyud. Mo na nga ato ang nahibaw-an dinhi sa iyang libro sa Enoch, wala man ni nato nabasa. Ako wa pa gyud ni nako ma-encounter kani adto. Muna nga dako ko pagpasalamat una sa tanan diha sa alahayam, no, nga pinaagi usab sa akong higala. Siya nahimong Enoch sa akong kinabuhi tungod kay sulat kamay ra pud ni mga higala sa makang Enoch, no, naningkamot pud si pastora Cora nga makahimo siya daghang mga sulat, no, kining tanan gipaabot pud ni Yahweh ngadto kaniya aron siya pud gamiton nga mapaabot pud ni alang sa uban ug usa kami nga nakaambit niini. Mao na nga napasalamat kog dako ni Yahweh nga duna gid siya mga galamiton kay kini nahisulat na pud dinhi sumala sa among natun-an nga kadtong mga tawo nga matinud-anon nga gigasahan ni Abay Yahweh gikan kang Enoch aron mapaabot kini ngadto sa mga katawhan. Mao na nga mahinungdanon kaayo ang pulong ni Yahweh alahayam nga mapaambit gyud sa tanan. Mo na nga karon ako ning ipaambit diha kaninyo. Mutuo man mo sa dili mga higala, importante inyo haning madunggan. Ingon diri, ibigay sa kanila ang mga aklat ng sulat kamay at kanilang babasahin at makikilala nila na ako bilang lumikha ng lahat ng bagay at maunawaan kung paanong walang ibang alahayam maliban sa akin. Maunay pinakauna gyud nga importante nga ang matag usa ka tawo mutuo man siya og sa dili nga mahibalo siya nga si Yahweh maura ang alahayam ug wala nay lain. Maunay purpose nganong ipaabot niya. Ingon pa diri sa unahan, at hayaan silang ipamahagi ang mga aklat ng iyong sulat kamay, mga anak, salinlahi sa mga bansa at sa mga bansa. Muna nga kami mga higala, mga igsuon, na ami sa social media nagapadayon pagwali, pagsangyaw, pag-share sa pulong sa alahayam aron ang mga tao makabasa, makahibalo sila ni ining pulong sa libro ni Enoch nganong importante nga mahibaw-an nato, no. Gamay lang ning akong i-share diri mga higala, no. Ingon pa diri sa sunod, hinatulan ng alahayam ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at mga sudumatikong mapakiapid at sa makatuwid ay nagpabagsak sa kanila ng dilubyo. Diba? Daghan ka itag nakuha nga mga balita bisan asang mga lugar, dapit, mga nasod nga dunay daghang mga trahedya nga nahitabo. Kung maghisgot ang trahedya na agi mga kamatay. Nganuman kaingon diri, hatulan sa alahayam nganuman nagihukman sila pinaagi ni anang mga kalamidad nga miabot nila, mga trahedya, tungod kay mabasahan nato diri, tungod kay sila mga igsuon wala sila mamati, wala sila maminaw. Mo na nga nara sa inyo ha mga igsuon, kung mutuo mo ni ining pulong, no, sa sulat ni Enoch, tungod kay si Enoch gidala siya sa langit, gipasulat siya mga libro didto, 366 ka libro. O gani giingon didto mga higala nga
gipaubanan siya sa mga anghel, pipila ka mga anghel nga nagkuyog niya, gibalik siya diri sa kalibutan. Kay aron siya usab ang mushir, mupaambit, musulti, una ngadto sa iyang pamilya, ngadto sa iyang mga anak. Munay sugo sa alahayam nga ipaabot og balik diri sa inok sa kalibutan aron ipang sulti niya ang iyahang nasaksihan didto sa langit, ang gipabuhat ni Yahwa kaniya, gipasulat ni Yahwa ang tanang mga butang nga iyang nakita didto, gisugo siya ni Yahwa mo nang gipabalik siya sa kalibutan aron masaysayan ang iyahang pamilya, aron ang ubang mga tawo suma sa tong gibasa diri kanina, mga anak ngadto sa mga anak, salinlahi sa mga salinlahi, mga bansa ngadto sa mga bansa. Mao na nga gikinahanglan di ay nganuman aron ang mga tawo maandam sila kung unsang mga butang nga angayan nga atong himuon sa atubangan sa ato ang magbubuhat, ang alahayam nga mao si Yahwa. Mao na mga igsuon nga kadtong mga tawo nga misupak sa iyahang mga kasuguan sa iyang kabubuton, mao na nga moabot ang dagkong mga trahedya, mga kalamidad nga wala dahuma sa tawo nga moabot kanila. Ingon diri tinanggihan nila ang aking mga utos at ang aking mga pamatok, ang walang kabuluhang binhi ay umahon, hindi natatakot sa alahayam. Mao na kadtong mga taong makasasala sila pagyoy naghimo og mga butang aron duna poy mga tawo nga ilang maagni nga magbuhat og mga pagpakasala batok sa atubangan sa ato ang magbubuhat nga maong alahayam. Mao na mga igsuon tungod kay ilahang gisalikway ang kabubuton, ang mga sugo sa ato ang magbubuhat, ang atong alahayam wala nila kahadluki. Mao na wala sila'y pagkahadlok sa magbubuhat mga igsuon, kundili naghimo hinuon silag mga butang no nga kaligut-gutan sa atubangan ni Yahwa. Unsa man kini ingon pa diri, hindi sila yumukod sa akin, ngunit nagsimulang yumukod sa mga walang kabuluhang Diyos-Diyusan at tinanggihan ang aking pagkakaisang alahayam at pinasan ang buong lupa na may mga kasinungalingan. Mauna, grabing kabakakan aning kalibutan na. Mauna nga magbantay ta sa atong kinabuhi nga gikinahanglan nato nga ang ato ang kana bang masilsil sa atong hunahuna mao ang mga pulong sa alahayam, dili ning mga butang nga atong masaksihan sa palibot usahay, mga butang nga kana bang wala bay kana bang dili mahinungdanon, walay kabuluhan, kundili maghatod lang hinuon sa tawo nga mahitumpawak ngadto sa pagbuhat og mga kasalanan. Mao na nga magamping ta, magbantay ta pinaagi sa pagpatalinghog, pagpaminaw nining pulong nga sinulat no ni Inok usab nga gisugo ni Abay Yahwa mga igsuon, aron kita mahimong masayod sa mga butang unsay kabubuton sa ato ang magbubuhat. Ingon pa diri ngunit nagsimulang yumukod sa mga walang kabuluhang Diyos-Diyusan at tinanggihan ang aking pagkakaisang alahayam at pinasa ng buong lupa na may kasinungalingan, mga pagkakasala, mga kasuklam-suklam na kalukuhan katulad ng lalaki sa lalaki at sa babae at sa babae at sa lahat ng mga uri ng iba pang maruruming kasamaan na kasuklam-suklam. Mauna nahitabo sa atong kalibutan, realidad kana karon nga nagakahitabo sa kalibutan, daghan kaayong mga butang nga imong makita. Muna nga kinanglan sa tawo nga mga binhi labaw sa tanan mga pinili ni alahayam, importante nga kita magtuon sa iyahang mga pulong, mamati ta kung unsa ang kabubuton, unsay sugo ni Yahwa alahayam sa atong kinabuhi aron kita mahimong mabulahan mga igsuon. Ingon diri sumpay, at sa makatuwid ay magpapababa ako ng dilubyo sa lupa at lilipulin ang lahat ng tao at ang buong lupa ay magkakasamang gumuho sa malaking kadiliman. Nagilaliman ka anak. Magpadala ang alahayam ug mga trahedyag kalamidad niya sa kalibutan aron sa pagkuha netong mga tawo, pagbanlas adtong mga tawo nga mga makasasala. Mauna kung maghisgot tag kanang mga paghatol, mga paghukom sama ani nga duna siya ipadala nga mga kalamidad ug trahedya naagyoy mga kamatay. Muna mga higala nga kuhaon pamatyon tong mga tawo nga naghimo kanunay dautan at tubangan ni Yahwa. Wala sila mahadlok no kun unsa ang angayan nga himuon nga makapahimuot unta diha sa ato ang magbubuhat. Hinuon ang ilang gihimo maong mga butang sumala sa atong nabasahan diri. Naghimo sila mga butang, mga kasuklam-suklam. Wala gayud na
kagustuhi sa alahayam ang mga butang nga gihimo sa mga tawo. Gani ang ila panggibuhat nga duna pay mga tawo nga matakdan nila kung unsa ilang gibuhat. Daghan na kaay na ron sa atong kalibutan. Halos mikuyanap ang tanang buhat sa pagpakasala. Mo nang kita kung magtuon ta, mamati ta, kanunay nga ma-intune ang ato ang mga huna-huna pinaagi sa pulong sa alahayam ni Abay Yahweh. Lahi ra gyud mga higala. Muni nga kining pulong sa alahayam gipaabot gyud ni alang kanato aron mahibalo ta unsay kaluuban or unsay kabubuton sa ato ang amahan alang kanato. Muna nga the bless kaayo ko, daghan pa kay kog angay nga i-share, ang uban ako lang ning i-post mga higala. Daghan kay kog ipaambit ninyo, nindot gyud kaayo basahon ang ancient original Hebrew Tanak o Biblia. No, salamat kaayo nga dunay gigamit si Yahweh, gipadala si Yahweh sa among kinabuhi. Gikan sa among kahimtang kaniadto kun diin kami gikan, daghan kayong nahibalo diha kaninyo mahitungod kanamo. No? Salamat kaayo nga kining amo ang testimonyo sa kinabuhi. Dako kaayo kana bang impact alang kanamo nga sa tinuod sakit sa sinugdanan pero di ay dakong grasya ug panalangin kay duna gyud katuyuan ang alahayam sa among kinabuhi aron kami gamiton usab aron mapaambit ang mga pulong kamatuoran alang sa tanan. Muna mga igsuon nga importante kaayo nato nga bukas ug abli atong kasing-kasing sa pulong, no, sa atong magbubuhat kung unsa kini ka mahinungdanon, unsa ka importante alang kanato. Mutuo man ang tawag sa dili importante nga ato kining masaysay ang pulong kamatuoran alang ngadto sa tanan sa matag usa. Muna salamat sa among magtutudlo, no, sa amo ang mga kaigsuunan nga sila usab gigamit ni Yahweh aron mapaabot namo kining maong mga pulong. Una nga salamat, dalaygon ang ngalan sa ato ang Abay Yahweh. Siya lang ang angayan ug takos nga pasidunggan sa tanan. Be blessed. Shalom.